Tay na depressed ni siya sa iyang uyab. Oo, kagibijaan mo na siya, sir. Pila na may katuig na kulong te? 1951 pa man, may 2015. 10 years na. Anong nihilak man ka? Anong nihilak man te? Ha? Muna iya. Sakit to kay sa isip ko sa kaginikanan tino. Nambingon ani mong anak. Hi. Nagunsa man ka diha? Ha? Ha? Nagpuyo ka? Gikulong ka diri ha? Pila naman ka tuig? March. Ha? March. March? Nganong gikulong man ka? Tulong. Ay, te, imo ning anak te? Nganong gikulong man ni diri ate? Ano ba ko sa sir kay mula ka mag-sir na magbisag unsa kay iyang panguanon. Noon sa man ni siya te? Sir sa pag Unsa te? di pagkatulong mo namulangan ni bidaan sa uyab. Di na matog, di na mukaon. Mao, kibali depressed. Ino pila edad ante? Ano nila? 1990 man na nang group pero 32 na siguro. 32. Pila na may katuig na kulong te? 1951 pa man, may 2015. 10 years na. Kabi na siguro. 10 years na nagikulong ninyo? Diri man na sir, pero kagi pangguba man niya ang kuan at kagi pangbundot may gani kay brown out, ipangbundot niya ang mga wire. Mao, Oo, may gani kay brown out og kasi mana. 10 years na ninyo gikulong diri ate. Pwede makikistorya sa imo te. Pwede ko makikistorya nimo parte sa imong anak. Pwede diri tate. Alite na depressed ni siya sa iyang uyab. Oo, kagibijaan mo na siya sir. Makasabot pa ganin at sige sa iyang uyab. Kinsa man po'y uyab nimo? Sige gihisgot ano. Si Winwin? Pataka ra pud sulti. Taga-asa man nimong uyab? Sabato. Taga Cotabato yang uyab. Nili. Tanda-tandag. Taga Tandag yang uyab te. Oo. Pero ang pangalan siyang uyab kinsa man pod? Tutot ra maguti ang mga ilan sir kay bubo man siya nga tawo. Noon sa man na imong buhok? Upaw. Ha? Upaw. Upaw. Yan ang kuan sir gipamunlot no tong giupawan na lamang. Iyan ang gipamunlot. Oo. Naupaw na yan diri ada ingumang silingan nga ato na lang ning Pero wala mo nakapalit og tambalan nite para kuan unsa may kuan sir kanang naman ko iyang maintenance sir da na usahay di man gyapon siya mukuan. Oo. Siguro na siya makatulog sa iyang maintenance. Labi no 10 years na siya gikulong. Pagkapi na gali siguro. Adto ko nagdahom ti bati nga naitaw diri ang gikulong. Di bag-o pa magud ni sir kay diri man na sida gipamunlot magud niya ang Pero 10 years na mga ni diri as kulungan. Aw dito ka pa sa kulungan. wilderness. 10 years dito. O Nga inyong dito may wilderness sir sa kay dimulit man amo ang balay dito. pero gikulong na pud siya dito daan. Nay kulungan ni dito. Oo, nya pag dimuli sa inyong balay. Diri mi sa hong bata, ako man ang bata nga. Oo. Kay bahaman din yung balay ron te. Wala ni balay. Wala din mo yung balay. Kay bali nangipon ra mo sa imong anak. Kini hong bata, tuwa sa buwangga matong kami ni Poli diri. Kaluoy po ni mo no. Iya gali nang hubuo na iyang sinina sir karon pa binagdilisan ako kay panglabog man ang mga sinina. Haman yun. Ito panglabog to ho. Karon gani ko na ganina pa ko pa ko na maglabas sa iyang mga sinina nga maglabog. Sige no. Gusto pa ka maulian? Ha? Na-depress ka sa imong uyab? Munang di ka ganahan mo kaon? Dili. Pero dili po ni siya mag-wild eh. Mag-wild usahay sir. Oo. Mag-wild ka? Dili. Dili. Pamunlot mo gani. Igutom ka? Ha? Bikin ako'y dala biskwit. Sige ha, kaon ka ha. Pagkuan para maulian ka. Kaon gyud. Inom kag tubig ha. Gusto pa ka maulian. Ha? Kaon ka ha. Anong nihilak man ka? Ha? Anong nihilak man ka? Ha? Wala iya. Sakit yung kay sa isip ko sa kaginikanan tino. Nambingon ani mong anak. Nganong nihilak man ka? Ha? Kuya. Kani isip isa ka ginikanan nga maingon ani ang anak. Sakit yung kayo sa atong dughan.
Gibuhat yun yung tanan paraan ni ate. Opo, sir. Malamang ko na sa inina mo damo ako man dalhin og duol ra laman ang bulak na Nga. gabi ato na nang isda pero og magwala na gani na sila diri gina saya no ipahigda kay madlok man ko. Una ay biskwito ayaw naghilak oh. Ha? Magkaon ka ha? Te dili basing gi kuan na siya te gusto siya mo kuan di ba? Mulugwa ba? Ano diri lang. Oh. Ibalik kay Pagkaon lang. Kaon ka ha? Ha? Oh, pagkaon oh. Kaon ka ha? Para maulian ka ha? Kung ayaw hilak. Kusog yun siya mo kaon kay. Pero may ganit tinukay dili pud siya mo unsa no? Sa naman na siya dahog na madlok og akura. Kay ang ate ani hapit man patay ani. Oo kay iya man gibugno man ni hangga iyang pagkaon magpapuro iyang di kuha sa bato sa iyang banalang ulo. Unang nakadesisyon jud mo ikulong yun siya. Itabang bigyan ate katong kasambang sa iyaan sa balay. So karon mga ma'am sir, kuan kaming bata depressed tungod daw sa uyab. Ibiyaan na di siya glad ko siya uyab. Oo ga. Nga sulod sa isa ka buwan, di na ganahan mo kaon, di na matulog. Naling ningon ani. Uyaw jud kayo ang depression nga kuan sakit. Kay normal makaligid ni siya sa unat eh. Sa primero ani sir patulo na tiga nalipay ko kay wa na gipatol pag abot sa pinsan nga dad. Sa dihang nang uyab diha sila nasugod. Di atong abihan di. Kaon ka ha? Ano to sa naman may dili ang nga wa namin namali sa amo Mga dili ang tama na. tuan. Isip po sa ginikanan. Sakit juga yung lang tawon kung makita niyang anak na ningon ani. Isa pinsan naman yun na ginikanan. Nasa ningon ani atong anak. Sakit juga yun. Dahilan lang sa usa ka uyab-uyab. Ningon ani siya. Kaya kung wala pa daw siya nag-uyab-uyab, normal man daw ni bataan. Nga karon mga ma'am sir, 10 years na daw siya ningon ani, gikulong. Nagibuhian daw testing siyang mama. Iyang suon daw yung kwante sa kanak. Kapit daw niya makuan. Makusimba ko ba? Muna nakadesisyon sila nga ikulong. Kaya mahadlok kung sinanay yung share daw isa. Magkaon yung ka permente ha? Para maulian ka ha? Ako ihatag sa imo tiyo. Mayo na lamang yung madungag ti ha? Salamat sir. Kanya ang kanite. Ipalit mo yung tambal ka na tiyo. Okay. Ang lamang kadungag-dungag ka. Salamat sir. Ampo lang sa ginoo ko tiya. May ikaw magkuhan ka, magkaon kag sakto ha. Kaya para maulian ka ha. May na lamang nga makuhan ka, maka-recover ka sa imuhang kuhan ha. Sige na, ayaw na tilak ha. Sige na, ayaw na tilak, ayaw tilak. Hilong na ha. Ayaw na tilak ha. Kaon ba? Nga te, dili na ako magdugay te ha. Sige sir. Sige te, amping mo te ako nung night te ha. Sige te, anto na ko ha. Oh, bye-bye. Bye-bye be, bye-bye. Bye-bye. Sige. Te, agto sa ko te. Sige sir, salamat sir. Sige. Salamat sa tanan ninyo sir. Sige te.